kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo nasab nga pagpadalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad ng Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinipasya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat untang kaninyo karon nga nagsunod nining tungura aron sa ingon niana sayon kamong makasabot diri kanamo diin ginagamit namo ang Biblia ug uban usab sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master dili kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo o kini nga tulumanon padayon nato ni nga bati sa among subihan sa Diway sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo o ingon usab sa alang sa kasayuran sa tanan aduna day duha ka ugna ang pag-alaga dinhi sa maong sibihan sa Diway ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa among executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa among mga kaigsunan nga mga ministro o ibanghilista sa mga pagtulon ang PBCM o sa ubang sab nga dapit sama dito sa DXKO sa Cagayan de Oro City siyang ang atong programa mikabat naman kini sa 35 ka mga radio station ang atong nasudlan pinaagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi nga aron sa tuyok tingwa mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga niana kani sa katulong panahon sa pagpangalagad diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman pa na sa magputudlo di ba Master Tomas D. Eugenio Sr. O sa pagpangumusta diya sa tanan nga mga kaigsunan ini sa atong branch sa number 35 no sa atong chapter Chipilo Sibilya uban sa yang pamilya diya sa wireless og nguman sa mga kaigsunan nila ni IB og ni Janice Valenzuela sa Tipulo og nila ni Brother Bobot Pantano nga diya sa Konsolasyon nila ni Lucy Panta og mga kaigsunan diya nga tanan kumusta og nila ni Margarita Igunia sa Mailubang Kasuntingan kumusta og maayong pagpatalinghog ning tungura og dito sa Bangbang Cordoba sa Katarman uno sa Cordoba sa sila si Brother Manolito Duroy may hapon og nila ni Brother Dinis Gonzales nila ni Brother Nazar Guardiana kumusta og mayong hapon og dito sa Bugo sa atong chapter usabya sa Bugo Brother Junilo Bintulan uban sa mga membro nga tanan siyang vice si Brother Alberto Inot og sa tanan nga mga pag-ung membro diya sa mao nga branch og dito sa Bohol sa Monteserte Carmen Bohol mayong hapon usab kanyo diya mga kaigsunan sa atong chapter si Longlong Divino diya sa mga branch og uban ni Brother Gregorio usab paingagan mayong hapon sa tanan lang gyud nga mga kaigsunan nga PBCM lakip usab sa tanan nga nakaron dito usab sa atong sa United States of America sa atong mga kaigsunan diya sila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Patterson no? Lily Patterson og ni Brother Nicky Nicodemos Jeremias mayo usab nga adlaw kanimo Brad og sa tanan lang gyud nga mga kaigsunan labi na dito sa atong minope sa atong executive and vice president sa pagtulungan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio og sa tanan nga mga kaigsunan og ani pa di hatag ko pa sa lain nga lagad magapangmusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kinusab ang inyo ang alagad sa kangina si Brother Cesar Patio pagiguban gihapon kaninyo sulod sa usa ka oras niya kita karon diri nagsibya sa DYLE no o buot sab kamo nga mo lantaw sa Facebook o sa YouTube
budaya lamang kamo sa DYLE Cebu 909. Inyong makita kami live dinhi sa maong istasyonan sa DYLE. Ug ako na nausab nga mga pagpangumusta sa tanan nga magkaigsuonan, kutob sa nagpatalinghog, mamembro man o dili membro, kumusta kaninyo mga higala? O ako usab nga pagtimbaya sa tanan gayong membro sa PBCM, Maluson, Mabisayas, Mamindanao, kumusta na lang kaninyong tanan? Dili pwede nga matagsa-tagsa ta kamo sa paghingalan sa inyohang mga ngalan tungod sa ubay-ubay man sad kamo, mao nga mahurot ang atong oras. Ako na lang usab nga pagtimbaya gahapon diha sa ato ang main office sa palasyo sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya, Madam Gaga. Og sa tanan gayud nga mga magwawali, kumusta usab kaninyong tanan mga brother, nga mga ministro, kumusta? Manghinaut kami na kamot kanunay sa kabaskog sa lawas. Bueno, natong miaging Domingo Bladsam, wala nato madungog ang usa ka ministro kanhi nga si Aquilino Valencia. O ikaduha usab karon nga Domingo, wala gapon nato siya makita o wala nato madungog tungod kay ambot lang siya ra may nasayod sa kayang kaugalingon, kay doon na naman siya kaso nga gipasaka sa cybercrime. Mao lagi na nga magpataka tagyawit sa tumbaba, mapaninglan gyud ta madugay. Ang buhat nun unta ni Aquilino Valencia, kung dinius man ang iyahang pagwali, magwali unta siya o kanabang dinius pud nga pamaagi ba, dili kay ang iyahang gahimuon mo ang pagpamantay, pagpanaway, mamersonal na lang, ora man na ang iyahang dag-anan kunuhay. Mo na nga manghinaot kami nga ikaw mausab ka, namatay mga daghang tima, kung ikaw nagtuo ka sa langiton nga magtutudlo nga mo imong gituoan nga si Master mo imong Dios, magwali ka sa Espiritu Santo, dili kay ang imuha hinuong gihimo ang pagpamantay sa mga ministro, sa mga magwawali. Wala na kay kaugalingon nga prinsipyo ug baruganan, pulos pagpamantay, pagpanaway, mangurihir, may magpakalaki lagi nga may laki kuno sa Biblia nya. Una nga wa may magpugong nimo ug mobalik ka dinhi sa istasyonan, magwali ka. Ang amo alang nga dili ka mamersonal na may daghang tima kalabot sa Espiritu Santo ngano di man nimo nahimuon. Magsige mahimong kag panaway nya tanawa sa napala nimo. Di mahimo nya kang wanted. Ha? Basig daghan na kag kwarta nga nahipos. Wala nga medyo abusar ka ba? Ha? Dili mo ta kaingon ana sa unang panahon, butan man ka, tarong man ka, pero ngano niyabag man ka. Ha? Mo man na basta mugawas na ganis PBCM, mayabag yun ang utok. Ha? Mo na diha kutob sa migawas sa PBCM. Nayabag na ang mga utok, di na magkadimao. Na ay Pedro Subaylo, na Asmiri Alcasarin, ni Anasay usa karon nga bag-o kaning PEDM, kang Makarayo. Tanawa ra gud nagsige nila balik-balik og wali ni anang Lino, gubat, walay tema, ngano man. Ay, matakil po man, mapaninglan man, kaya kana niyang, ang bisagali na ilahang gubat-gubat, lino, kung sa si Riberin may nag-una na, siya may nagtudlo diri nato sa unang panahon sa tarong pa mo. Pero nahibulong ta nga, noon sa naman yung mga tawhanan ni, sa may apas ang mga tawhanan ni, wa naman magkadimao ba, no? Daan na may gunang isulti ni Master nga matod pa ni Master dito sa kang Reverend nga Loy, ayaw og salig sa imong mga magawali kay dili tanan imong magawali imo. Mao ni sila nga naay ning yabag, naay ning gawas, nagtukod og ilang kaugalingong pundok, managi pang expel di siya. Ha? Hasta si Aquilino Valencia, patis Pedroso, patis Miri Alcasarin, patis Nardo Ubanos, kutob sa mga membro sa PBCM nga nadaot ng utok, siyempre i-expel yun na kay di naman mao. Naay ato ang Executive Vice President nga gipahigayon ni Master, ilan ninong gisaway. Nakinsam day gibillan sa katawhan ni Master, di ba si Riberin man, lisod pa o kamoy binlan, nga di man mo anak. Mo man naroy problema. Bueno, Brad Sam,
natong maging Domingo gitun-an man ang kalabot sa Espiritu Santo nga mitunga didto sa panahon sa Pentecostes ug kadto sumala sa Biblia mao toy pasiuna patinga o Espiritu sa grasya. Mao na ang atong natun-an. Pero ang Biblia wala man mabilanggo sa usa lamang ka sitas kon bersikulo, kundili mubasa ta sa mga laing mga sitas kay dili man abilidad nato nga mo-stop ta sa usa lang ka sitas. Kinahanglan ato yung tagud-taguron kay mao man gitudlo sa atong langiton nga magtutudlo nga atong tagud-taguron, atong bahin-bahinon ang unsay mga nakasulat sa Biblia. Buno ato na mga nasayran nga ang Espiritu Santo sa panahon sa Pentecostes mao na to'y gitawag og patinga. Kumo kay patinga, first installment. So doon na pa'y kasunod. Sa Mateo 12:32, doon na pa'y lain pa nga Espiritu Santo kay duhaman. Una, ang nagsaad sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes, mao ang Amahan. Ang ikaduha, saad-sad sa atong Ginoong Kristo, sumala sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 17. Si Kristo na ang nagsaad sa Espiritu Santo. Bueno, Brad Sam, doon ay mga reaksyon sa uban nga mga pastor, mga ministro, nga noon sa man mong mga ministro sa PBCM, wala man na magkadimao ng inyong pagwali. Nga nung nagpamatuod man mo, nga ang inyong master, mao ang Espiritu Santo, nga sumala sa Biblia, sa mabasa sa Buhat, Kapitulo 1, versikulo 3 o 4, o sa Joel 2:28 o sa Isaias 44:3, unya dayon sa Buhat 2:1-13, miabot man ang Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Nga ano man na, nga nahimo na may nung tao na inyo pagpamatuod, mao man na ron. Paminaw mo kay ang mga ministro sa PBCM lahi kung magpamatuod. Ang wala ninyo mabasahe, dinhi ninyo makita sa pagtulunan sa PBCM. Kay niya gayud ang real nga Espiritu Santo nga diin mao'y nagtudlo nini mga butanga. Kanang ilang mga ipangbasa nga mga sitas, wala sila makasabot ni ana. Kay mo lagi na among giingon, kining mga tawana, mga ministro, Catholic Petipender, uban pa mga diakono, uban pa mga pastor, pagka nakabasa, konklusyon dayon. Dili na may mao, kinahanglan inyong bahin-bahinon. Ug unsa man nakasulat sa Biblia, kay dili lamang ang Biblia na bilanggo sa usa lamang ka kapitulo o bersikulo. Daghan mga sistema, mga pamaagi diha sa balaang kasulatan. Karon, niya kita Brad Sam sa ilahang mga sitas, dili ko no pwede nga ang atong Espiritu Santo nga gipaila mao ang atong langiton nga matutulo Divine Master. Ang ilang gisaligan Brad Sam, ang kining nakasulat iredi ang Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Mao ni ang usa sa sitas nga gigamit sa mga Pentekostal, no, mga Pentekostal nga mga pagtulunan lugar sama sa mga Baptist ug uban pa. Mao ni ang mga sitas nga ilang gigamit nga ang Dios lagi daw espiritu. Kung mo espiritu, wala kunoy unod og bukog. Na ato man ni karong ipasabot nila kay wala man kini nila mahisabti. Biun sabay ato mabasa diha Brad Sam sa Juan 4 versikulo 24, may tingali mo basahon. Anya Brad Cesar, ato ning basahon ni nga sitas nga gibasihan usab sa mga higala natong uban nga mga nasa uban nga pagtulunan o ubang reliyon nga mo hinungdan nga ialkontra nila sa atong pagpamatuod. Tod kay nga atong pagpamatuod, nagpamatuod kita sa Espiritu Santo sa katumanan nga tao kini nga nagpakatao na. Pero ilan ning gisupak ngano man tuod kay matudpad daw ang Dios. Kabasa man sad sila. Naa masilig basyan. Sige, basa Kining Brad Sam. 4:24 sa Juan ato ning pagbasahon ingon niini ang Dios espiritu ug ang mga magasimbas kaniya kinahanglan managsimba si diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mo day ang konklusyon nila Brad Cesar nga dili pwede nga ang Dios dunay lawas o tao ka nagkahimtang o nagpakatao. Espiritu man daw. Espiritu daw ang Dios og kahimtang. Mao ni ang usa sa ilahang mga sitas nga gigamit sa mga Pentecostal church, mga Baptist ug uban pa nga nakalaing mga relihiyon. Karon
Hain pa ang dugang nilang basahon Brad Sam, ay tinay-ready nimo ang Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 6. Ang katarungan nila una, ang Diyos daw Espiritu. Kung mo Espiritu, wali unod o bukog. Ya, nga naman kuno mo mga ministros PBC, nagpamatuod man mo nga ang Espiritu Santo ninyo nga gipamatudan na may unod og bukog. Mao kuno ang ato ang lagiton magtutudo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Basa Brad Sam ang usa sa sitas gapon nga gigamit sa nakalaing mga reliyon nga mato pa nila nga ang Dios daw Espiritu. Aniya Brad Cesar, basahon gyapon nato ni nga additional nga ilang gibasiya, no? Gamit nila. Nga gigamit nila nga nagpamutuod nga ang Dios daw Espiritu. Sa wala daw yung kanay lawas, matud pa nila sa ilang prinsipyo. Sa Malakyas sa iyang Kapitulo 3, versikulo 6, ato kining pagabasahon gingon. Kaya ako si Yuba walay pagkabalhin, busa kamo o mga anak ni Jacob, wala mga ut-ut. So ang usa sa sitas nila Brad Sam, kumukay sa atong nabasa kanina, ang Diyos Espiritu man, itugaan nila nga si Yuba, wala daw pagkabalhin. Sa Espiritu na yun daw na, kahintang. Karon. Ato man ang tubagon, kay ug dili ko na nato matubag Brad Sam, mura sa tinuod ang ilahang mga gigamit nga masitas na karon. Kadtong ilahang mga membro, kay mao man nilang gamiton, di may salaag sila. Ngano man, mao man ilang gigamit nga paghilo dito sa ilang mga sakop nga membro. Tanawa ang Diyos Espiritu. Isayo pa PBCM, kay ang ilang Diyos na ay unod og bukog, na mao man naroy ato ang hinahinayan sa pagtubag. Asa pa Brad Sam, ang ilang gigamit kay matud pa nila nga ang Diyos daw, matud pa sa ilang gibasa, nga walay pagkabalhin. Kung mo kay Espiritu, di ko na pwede ko nung mabalhin. Mao na ang sitas. Karon, unsa pa ang ilang gibasa? Santiago 1:17 Brad Sam, unsa pa ang usa sa mga sitas nga mao ilang gigamit, nga mao ilang paghilo ngadto sa ilang mga membro nga dili gyud pwede nga ang Dios daw mahimong tao nga naay unod og bukog. Unsa pa ang ilang gigamit? Santiago 1:17. Aniya Brad Cesar, basahon ta kini nga kasulat sa basahon sa Santiago, no, sa iyang Kapitulo 1, versikulo 17. Wag gyapon ni ang ilang gibasihan niya, sa mao nga pagkapayag matud pas versikulo 17 gingon. Ang tanang maayong hatag ug ang tanang hingpit nga gasa nagagikan sa kahitasan, ikan sa amahan sa mga kahayag kang kinsa walay pagkausab nilandong gumikan sa pagkabalhin. Unsa ko ang Dios walay pagkausab nilandong ngadto sa pagkabalhin matud pa sa atong ilahang gigamit o nga kilang gibagamit naman. Kay matud pa kay wala may pagkabalhin, dili kuno mausab Espiritu, di kuno na mausab kay wala kuno pagkabalhin. Mura sa tinuod, no? Na karon ato ning tubagon. Kay ang ilahang katarungan nga ang Dios daw Espiritu dili mabalhin, dili pug kuno na mausab. Pero mao maniro ang wa nila masabti mga higalag magkaigsuonan. Kung unsa ang gisulti sa Biblia ngano nga nag-ingon ang Dios nga siya dili mausab ug dili mabalhin. Natanawon tag di ba gyud mabalhin? Mao man aron. Karon tanaw na to nga dili ba mausab. Mao man aron. Kay muhatag ta example Brad Sam. Kung pananglitan, ikaw nga pastor ka o ministro ka, ang imong pangalan butang talang si Juan. Di man na pwede nga ang imuhang ngalan nga Juan mabalhin na. Kay mao na ko imuhang giparehistro dito sa imong birth certificate. Watay supak ni ana nga ang Dios dili mabalhin, dili mausab. Pero unsa mang matanga nga ang Dios nag-ingon man nga dili siya mausab. Atong tubagon kana Brad Sam. Kunhain ang atong tubag kay matud pa nila nga ang Dios daw dili gid na mausab, di gud na mabalhin. Maayo tingali mo basahon Brad Sam ang nakasulat sa Hebrehanon sa iyahang Kapitulo 6 versikulo 17 ug 18.
para ato gyud ning matubag tan-awon ta kung ang Dios di pa gyud mabalhin, di ba mausab. Kay mao man ang ilang gihilo ngadto sila mga membro sa mga Pentecostal Church, mga Baptist ug uban pa nga nakalaing mga reliyon nga nagtuo ni ana kay di manigod sila motuog persona god kini mga matang sa relihiyon. Sige Brad Sam. Aniya Brad Cesar, basahon ta kini ang nakasulat sa Hebrehanon. Biblia dinhi sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 17 ngatos 18. Hangtod 18 kung unsa ang mga katarungan rason kung ngano nga ang Dios matud pa nila dili kuno mausab ug Di pun mabalhin. Oo niya. Kay asam dakwita nga ang Dios dili mausab, dili mabalhin. Atong sugdon sa pagbasa gingon. Ug sa ingon niya na sa tinguha sa Dios sa paghimog labi pa kamalinaw matinaw nga pagpadayag sa walay pagkausab sa iyang katuyuan. Pusa ta Brad Sam. Dunay unsa ang gipahayag sa imong gibasa Brad Sam matud pa nga og sa ingon ni ana sa tinguha sa Dios tinguha sa Dios sa paghimog labi pa ka matinaw nga pagpadayag sa walay pagkausab sa padayon iyang katuyuan. Naara. Dunay katuyuan sa Dios nga way pagkausab. O sa pagpadayag niini kadtong katuyuan sa Dios nga matupa walay pagkausab nga gipadayag nini ngadto sa mga manununod sa saad. Siya ang Dios misukip og usa ka panumpa. 18. Aron nga pinaagi nining duha ka mga butang nga walay pagkausab nga tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios. Bisag diha lang tama Brad Sam. Mamakak ang Dios. Asa di ay ang Dios nga dili siya mabalhin. Ang giingon sa Biblia, ang Dios dili mausab, dili mabalhin sa iyang katuyuan. Ang ikaduha sab nga ang Dios dili pod bakakon, dili mamakak. Mao na ang tubag mga higalag mga kaigsuonan. Pero sila nagbasa matud pa na nila ilang gilansangan. Nga ang Dios daw dili daw mausab. Matud pa na nila dili mabalhin. Ang Biblia nag-ingon ang Dios dili mausab sa iyahang katuyuan. Ug ang Dios po dili pod mamakak. Mao na ang tubag mga higalang mga kaigsuonan nga wa masabti sa mga pastor o mga ministro ug diakono nga nagtudlo ngadtos mga tao wa tay supak nga ang Dios matupan nila nga ang Dios dili mausab sa unsa man nga paagi dili siya mausab sa iyang katuyuan. Ang Dios ba dili mausab sa iyang katuyuan? Dili kay lansangan ninyo nga ang Dios espiritu dili mausab. Naabitaw dili mausab sa unsa man sa iyang katuyuan. Ug unsa pa ang Dios po dili pod mamakak. Muna ang gitudlo sa Biblia. Nasaypan na ninyo ang pagsabot sa Malakyas kapitulo 3 bersikulo 6. Nga ang Diyos dili mabalhin, dili mausab. Diha mo nagkasayop, mga higala o mga kaigsuunan. Karon, atong sayron. Timan-an na to, higala o mga kaigsuunan. Sa Biblia, doon ay tutulo. Ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Ang mga Pentecostal ani o ang mga Baptist o uban pa nga mga reliyon, dili mo tuo og Trinity. Kay para nila ang Dios usara lagi. Di Islam mo tuo nga dunay tulo ka persona ang Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero basahon ta ang nakasulat sa Biblia. Atong basahon kining usa ka Amplified Bible, ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 unsay gipahayag dinhi. Then God said, let us Father, uno, Son, dos, Holy Spirit, tres, make man in our image. Mao ni ang aton nakita nga ang Diyos daw nag-ingon, let us Father, uno, Son, Holy Spirit, make man in our image. Buhato na to ang tao sumala sa tong dagway. Sumala sa, mabasa na to sa Genesis kapitulo 1, 26 na dunay tutulo.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Karon, atong ipakita kanila, Brad Sam. Unang-una, kani amatas pagpalutaw nga ang Espiritu Santo tinuod ba nga magbaton ba gyud og lawas, mao maniwag nila masabti kay ang ilag kong gikot, Brad Sam, katong nakasulat dito sa buhat nga ang Espiritu Santo nga mikunsa dito pa no sa Pentecostes, mo to ang ilahang nasabtan. Pero kining giingon sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 32, mo ni wala nila masabti nga dunay kapanahunan pa sa Espiritu Santo. Karon, atong ipakita sa Biblia, Brad Sam. Sa wala pa si Kristo magpakatao, Brad Sam, unsa ba ang iyang kahintang? Wa pa si Kristo matao. Unsa ang iyang kahintang? Natural, nga ang kahintang ni Kristo sa iyang kaugalingon sa wa pa siya matao, spiritual being. Wa magod matao, di espiritu. Doon na batay prueba, Brad Sam, nga si Kristo sa wa pa siya matao, unsa ang iyang kahimtang, Brad Sam. Sumala sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 10 ug 11. Ato ning tagud-taguron ang Biblia aron masabtan kini sa mga katawhan. Kay sayang kaayo nga maling lamo sa mga pastor, mga ministro ug uban pa nga nagbasa sa Biblia. Mabitaw na nga dili sila mutuo nato, Brad Sam, sa atong pagpadayag nga naman wa manggod nila masabti. Busa ni ata din ato ning gitagud-tagud ang Biblia para makasabot ang tao manghinaot nga masabtan gyud ninyo kay wa ni gitudlo sa ubang mga relihiyon kining prinsipyo nga nabatunan sa pagtudlo na sa PBCM nga ang nagtudlo nini mao ang langito ng matutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Basa, Brad Sam, unsa ang kahimtang ni Kristo? Ani Brad Cesar, basahon ta ang kahimtang ni Kristo kay matud pa nila pwede man nilang nakadipinsa nga ang Dios Espiritu mabalhin, dili mo sab. Espiritu gyud na wala kuno lawas pero may bawong taan ni karon nila. Nga nagdios man ta ni Kristo pero ngano mang nituo man ni Kristo sa pagka-Dios nga si Kristo nagbaton man lawas. Pero sa pinasugdan sa pangutana ni Brad Cesar, si Kristo espiritu kana og kahimtang mga higala. Abay prueba nimo, Brad Sam. Sa unang Pedro sa ang kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11 inyo kining patalinghogan gingon. Ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo. Kini sila nangita og nagpakisusi may tungod ni ining maong kaluwasan. Katong mga propeta na nagna nagpakisusi sila may tungod sa dakong kaluwasan. Kung unsa kanang kaluwasan ang ilang gipasabot, ilang gisusi, kinsang tawhana, o unsang panahuna ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo. So sa to pa sa sinugdan sa unsa si Kristo? Espiritu Brasisal, Espiritu ni Kristo. Wa pa man siya matawagod. Wa pa man siya nagpakatawag. May pangutanan nato ni sa atong mga higala. Karon kay si Kristo Espiritu man sa kahimtang. Sa kahimtang nganong miila mo ni Kristo nga doon na may lawas ni Kristo sa pag-abot sa tukma nga panahon. Nga inyong prinsipyo basta nailawas dili naman pwede nga iluna siya nga Dios kay wala lagi lawas ng Dios motud pa ninyo. Inyong basihan atong basihan ng ilang mga argumento, Brad Cesar ba. Busa nas inining bahina na sala nakasayop na o nangasayop na ang mga prinsipyo sa atong mga higala basta magdoktrina mo nga ang Diyos Espiritu na yun na mo na gingon nga sayop nasaypan na nila. Nasaypan ninyo paggamit. Okay, karon mga kaigsunan. Padayon ta, Brad Sam. Sa wa pa ang Kristo magpakatao, espiritu siya sa kahimtang. Karon ato gapong susihon si Kristo. Si Kristo, Brad Sam, sa wa pa ang kalibutan naa na siya. Wa pa lawas. Basahon ko ang Juan Kapitulo 17, versikulo 5 na giyon. Og karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo. Nanang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Kun mao, wa pa di ay ang kalibutan, higala nga among mga pastor, mga ministro, uban pang mga diakonog, uban pang Catholic defender. Sa wa pa matao si Kristo, diha na siya, wa pa ang kalibutan, uban na siya sa iyang amahan. Espiritu pa. Espiritu o kahimtang. Nausapay dugang prueba, Brad Sam,
Basa Brad Sam ang proverbio sa iyang kapitulo 8 bersikulo 22. Usa kani sa tagna gihapon Brad Sam. Basa ang proverbio 8:22 ngadto sa 30. Aron Ano yan, atong Brad Cesar? dugang prueba. Basahon ta ang imong sita sa Proverbio 8 22 20 ngadto sa 30. dos hantod kini sa 30 gingon dinhi ang nakapayag sa Biblia. Ingon dinhi sa mao nga basahon. Matud pa si Yuba nagbaton kanako sa sinugdan sa iyang dalan. Una pa sa iyang mga buhat kanhi. Ako gipamutang sa itaas gikan pa sa walay katapusan sukad sa sinugdan sa wala pa ang yuta. O sa diha nga wala pay kahilanman ako nahimugso na. Pa sa atong gibasa sa diha nga wala pay mga tubod nga magadagayaon sa tubig sa wala pa Pahimutang ang mga bukid sa wala pa ang kabungturan ako nahimugso na. Sige, padayon sa 26. Samtang wala pa niya mabuhat ang yuta ni ang kapatagan ni ang sinugdan sa abog sa kalibutan sa diha nga gitukod niya ang kalangitan didto na ako. Matud pa sige, padayon. Sagi pahimutang niya ang usa ka ngalingin ibabaw sa naong sa kailadman. 28. Sa 28 tadiya nga gihimo niyang malikon ang kalangitan sa kitason. Sa diha nga ang mga tuburan sa kailadman nahimong mabasko. Nga sa diha nga gihatag niya sa dagat ang iyang utlanan. Butang nagutlanan sa mga tubig. Nga ang mga tubig dili magalapas sa iyang suko. Sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuranan sa yuta. Unya, matud pa, ako didto tupad kaniya ingon sa usa ka batid nga magbubuhat ug ako sa matag adlaw maoy maoy niya nagakalipay sa kanunay sa iyang atubangan. Sa wala pa ang Kristo matao, wala pa ang mga katubigan, wala pa ang tuburan, ang tanang mga butang bas kalibutan, mga bukid uban pa, matud pa sa Biblia unya ako didto na tupad kaniya. So si Kristo diha na siya tupad sa amahan mga higala og mga kaigsuonan. Unsa pa? Atong basahon ang dugang prueba dinhi sa Kolosas. Unsa ba'y nakapahayag sa Kolosas? Sa iyang kapitulo 1, bersikulo 15 ngadto 18 nag-ingon. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan, kay pinaagi kaniya kang Kristo niya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit ug dinhi sa yuta. Makita o dili makita, mga lingkuranan, mga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya o alang kaniya. Siya mao sa wala pa ang tanang mga butang. Si Kristo wa pa ang tanang mga butang diha na kaniya ang tanang mga matud pa niya sa 17 siya mao ang siya mao na sa wala pa ang tanang mga butang ug diha kaniya ang tanang mga butang kapot. So si Kristo sa wala pa ang tanang mga butang sa kalibutan naanas Kristo. Mga higala og mga kaigsuonan uban na siya sa iyang amahan. Mayayot na nimo basahon datsam ang Juan 8:58 kay aron dugang prueba nga sa wala pa si Kristo magbaton og lawas diha na siya uban sa iyang amahan. Wa pa gitukod ang kalibutan. Juan 8:58. Basahon ta ang gingon mo nga sitas Juan 8:58 matupad dinhi sa atong pagabasahon gingon si Jesus mingon kanila sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. Sa ato pa wa pa si Abraham tao gani naana si Kristo. Hain pa Betsam. Atong basahon ang size ang
Juan gapon, versikulo 6:62, nag-ingon. Gingon din ni. Nan, maun sa man kaha di ay, kung inyo nang makita ang anak sa tao, nga magasaka ngadto, dapit diin dito siya kaniadto. So, si Kristo diha na siya kaniadto. Wa pabuhata ang kalibutan. Spiritual being siya. Mga higala og mga kaigsuunan ang pangutana karon Brad Sam. Si Kristo sa pinasugdan kay espiritu man siya sa kahimtang. Ang Kristo ba'y nagbaton bagyod og lawas? Sumala sa Isaias 9:6 unsa ba tagna sa atong Ginoong Kristo Brad Sam? Anya Brad Cesar, ang Kristo gitagna kana nga magbuton gid kana siya og lawas. Lawas. Dinyo sa Isaias sa iyang kapitulo 9 bersikulo 6 inyo kaning patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan sa bersikulo 6 gingon kay alang kanato ang usa ka bata nga tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igapatong o igatungtong sa iyang iyang abaga. Ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan, magtatambag, Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So naitagna na ni Kristo usa ka bata nga matao. Usa ka bata matao. Nan asa man siya dapit matao. Naaga po sa tagda ni Prophet Isaias sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 at kung basahon nagingon. Busang Ginoo gayod, maoy maghatag kaninyo og usa ka timaan. Ani karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ng iyang ngalan Emmanuel. So sa Biblia gitagna siya nga dunay bata matao. Unya dunay gapoy gitagna gapon usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak ka lalaki nga pagatawgon siya ngalan nga Emmanuel. Naunsa pa ang dugang prueba Brad Sam kanang gitawag og asa man dapit ta matao kanang maong bata Mikias 5:2. Anya Brad Cesar kung kana ang gitagna nga matud pa inig-abot unya na sa panahon nga sa matuman ang tagna nga matao siya babae. Kung asa pod siya pagkatawon matud pas gingon nimo kay naman nas 4 sa galasya pag-abot sa tukmang panahon matao siya sa usa ka babae kanang bata ang gitagna nga matao diya sa babae nga kung asa po na ang gikanan niya na unya matud pa sa Mikias 5:2 sa gingon ni Brad Cesar atong basahon kining gingon ni Brad Cesar sa pangutana ni Brad Cesar sa Mikias sa iyang kapitulo 5 bersikulo 2 mga malamo nga mga kaigsunan 5:2 gingon apan ikaw Bethlehem Iprata, ikaw nga maoy diutay nga lungsod diya sa taliwala sa mga linibo ka mga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanimo nga mahimong magmamando sa Israel. Kang kinsang kaagi o kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Asa day matao ang mga bata? Sumala sa tagna sa Bethlehem. Kung kanusa ka na sa pag-abot na sa tukmang panahon. Matao siya nga ang maong tagna matuman na sa pangdugang prueba. Dili sa maghukom sa iyang kapitulo 17 bersikulo 6 nag-ingon nadto mga adlaw walay hari sa Israel ug ang tagsa-tagsa ka tawo nagbuhat sa matarong diya sa iyang kaugalingong mga mata sa city na iyon og may usa ka batan-on gikan sa Bethlehem sa Huda sa banay ni Huda nga usa ka libihanon og siya mipuyo didto. So dunay tagna gihapon nga kining maong batan-on dito ni matao sa Bethlehem sa Huda. Mao na mga higala magkasunan wala kita nato o atong nakita nga dili nato ingnon sumala sa mga pagtudo sa mga pastor nga ang Dios Espiritu dili mausab dili mabalhin unya ngano malagi ning nabalhin malagi ni nga si Kristo nagpakatao malagi dili sayop ang ilahang konklusyon sayop ang ilahang argumento nga mingon sila nga ang Dios Espiritu dili makita
dili mausab og dili mabalhin na kung didto ta mubasa na unsa man lagi ni ngano man nga si Kristo gikan sa sinugdanan espiritu siya, spiritual being siya, unya ngano man lagi nga naa may tagna nga magpakatao siya nga nganlan siya Emmanuel, nganlan siya og bata nga matao, ang kagamhanan igatungtong siyang abaga, unya asa matao ng bataa sa Bethlehem sa Huda. Ngano miingon man ang ubang mga magwawali nga mga pastor nga ang Dios dili mausab nga tugutan ta wa mausab, wa day mausab unsa may yung pagtuon ni Kristo, tao, espiritu, tao. Napakatao gud. Sa to pa ang ilang argumento haguka nga miingon sila nga ang Dios dili daw mabalhin, nga ngano malagi na tao malagi ni sa pinasugdan espiritu. So sayop ang ilahang mga sitas nga gigamit nga ang Dios dili mabalhin, dili mausab sa iyang katuyuan. Sa iyang katuyuan katulad kay ang Dios Brad Cesar. Di po mamakak. Dili siya bakakon. Dili siya masya sa tao. Nga bakakon mo sa muna gibutig pasabot. Nga diyang dapita nga ang Dios dili mausab ug dili mabalhin. Oo. Ang iyang iyang katuyuan. Katuyuan ba? Ug ang iyang pagkadili bakakon. Muna ang gipasabot sa Biblia karon ang maong bata nga gitagna nga matao didto sa Bethlehem sa Huda nga tawgon siyang Emmanuel. Na tinuod ba na Brad Sam ang maong bata na tao ba yun na sumala sa Mateo sa iyang kapitulo 1? Basa Brad Sam? Asaw na to ning matud pa dinis Mateo sa iyang 1 kapitulo 1. 20 20 kuan. 1 sa Mateo 21 23. 23 21 sugod gingon. Sige. Ug iganak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya iyang imong paganganlan si Jesus. Muna ang madasyon lugar niadtong manulunda kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa mga sa propeta nga nagaingon tanawa usa ka birhen katong gibasa nato sa Isayas. Magasamkon og manganak og sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawgon Emmanuel nga ang kalugan mao kini ang Dios uban kanato. Muna ang kasaysayan niya ng bata nga matao nga nagpakatao gyud ang mga tagna sa atong Ginoong Espiritu. Pagkadawgon ko siya nga Hesus muatod pas mandasyon gisugo lugar sa manulunda. Busan na tao na tuman na sa atong Ginoong Kristo nga matao siya diha sa usa ka babae nga matud pa usa ka birhen nga mao kana ang magasampon. Birhen nga ulay. Nga ulay nga magasampon og manganak og usa ka bata nga lalaki. Karon, di ata Brad Sam sa pagpadayon. Ano mulutaw ba ang ato ang inunta lugar ang pagpamatuod kabahin sa Espiritu Santo nga nagpakatao? Karon, ato nang nakita nga ang maong bata Kristo nga maong bata gitawag og child na tao di ay pero sa pinasugdan wa pa siya matao, spiritual being pa karon. Unsa ba ang tawag ni Kristo? Sumala sa aktong basahon Brad Sam, gitawag siya og first child na by prueba nga si Kristo gyud maong unang bata nga matao. Giingon dinhi sa basahon nako sa usa ka Biblia nga gitawag The Message Catholic Economical Edition by Eugene H. Peterson. Atong basahon Brad Sam ang John chapter 1 verse 1 14. Unsa bay giingon? The Word was first. Kinsa man ang Word? Di ba si Kristo? Sinugdanan mo ang pulong. O ang pulong kauban sa Diyos. O ang pulong. Giingon na sa English, the Word, kinsa man ang Word, si Kristo, was first. The Word, si Kristo, present to God. God present to the Word. The Word was God. Unsa may bot na sabot? Sa sinugdan mo ng pulong, o ang pulong kauban sa Diyos, o Diyos ang pulong. Kay kanang pulong, gitawag man na og Word. So, atong nakita, Brad Sam, nga si Kristo, gitawag siya og first child. Karon ni akita. Unang bata.
Oo. Oo. Karon niya kita, Brad Sam, nagpamatuod man ta nga Espiritu Santo nga magpakatao. So kung magpakatao siya, Brad Sam, unsa man ang atong makitang pahayag? Siyempre, tawgon siya og second child. Kaya ang first child, mao man si Kristo. Sumala sa atong nabasa sa The Message Catholic Economical Edition by Eugene H. Peterson. Balikon ko. John 1, chapter 1, verse 1 niya. Kamada yun, 14 nag-ingon. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word. The Word was God. Sinugdanan mo ang pulong, o ang pulong kauban sa Diyos, o Diyos ang pulong. Karon, ang Espiritu Santo sumala sa Biblia, naa ba say tagna? Naa. Iyon sa ba ang tagna sa Espiritu Santo? Sumala sa ato ang gipakita nga makadaghan man nato dinhi natun-an nga second child ang Espiritu Santo. Kag pagka miingog second, dunay first. Kinsa ang first? Si Kristo. Karon, kay naghisgot man ang Biblia og second child. Sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15. Basahon ko. Nag-ingon dinhin. I considered all the living which walk under the sun with the second child. May i-read din mo, Brad Sam, ang King James Version. Gingon din eh. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Atong binisayo nag-ingon, nakita ko ang tanang buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batan-on ang ikaduha nga mitindog puli kaniya. Kung mao, doon na di ay batan-on nga ikaduha nga mupuli sa unang bata. Kinsa man ang mupuli? Sa unang bata, ang second child. Muni ang ikaduhang bata nga may mupuli diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo man ang first child, pero sumala sa tagna, ang Espiritu Santo, gitawag siya second child. Atong basahon pag-usab, nakita ko ang tanang buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban-uban sa batan-on ang ikaduha, nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. So dunay second child nga mopuli sa first child. Karon, atong lakbitan sa panahon sa atong Ginoong Jehova. Si Ginoong Jehova, kinsa ang puli sa amahan? Si Kristo. Nabakitay prueba na nga ang puli ni Jehova, ang puli sa amahan mao si Kristo. Basahon ko ang The Holy Bible Revised Standard Version, ang Sakaraya chapter 13 verse 7 nag-ingon, awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, says the Lord of hosts. Strike the shepherd, that the sheep may be scattered. I will turn my hand against the little ones. Atong binisay o nag-ingon, pagmatanaw espada, batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog, sunod kanako, next to me. Matod pa. Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon, hampaka ang magbalantay, aron ang mga karnero magakatibulaag, akong ibalik ang akong kamot batok sa mga magagmay. Atong nakita nga ang Kristo, ang puli sa amahan, mao si Kristo. Next lugar si Kristo, primero si Jehova, ang sunod mao ang atong Ginoong Kristo. Mausab sa Espiritu Santo, ang puli ni Kristo, mausab ang puli ni Kristo, mao ang Espiritu Santo. Naabay prueba nato, Brad Sam, nga ang Espiritu Santo bagyod, mao bagyoy puli sa atong Ginoong Kristo. Mabasa bagyod sa Biblia, Brad Sam, nga ang Espiritu Santo puli gyud na ni Kristo. Mayo tingali mo basahon, Brad Sam? Biblia, Brad Cesar,
kanang Espiritu Santo nga mao ginay puli sa atong Ginoong Hesukristo niya. Sa Juan sayang kapitulo 14 versikulo 25-26 ang atong pagkabasahon nga Biblia kining ang pulong sa Dios Biblia patikita tini sa kamera nga mao ni ang puli kun dunay puli ni Kristo walay lain mga kaigsunan dito gani Kristo sa iyang panahon nga ang puli niya mao ang Espiritu Santo niya. Basahon ko sa Juan sayang kapitulo 14 versikulo 25-26 inyong patalingogan dingon kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo ingos Kristo samtang kauban pa ninyo ako mga tupad gingon Kristo apan kon makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan puli ka nako siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapasido og magapainomdom kaninyo sa tanan nga akong ginaingon kaninyo. Busa ang puli ni Kristo sa libot mo wala lain mga kaigsunan mao ang Espiritu Santo sumala sa atong gibasa sa Biblia. Karon ang Espiritu Santo may persona. Pagka maingon tag persona, meaning to say nga tao. Nabay mabasa nato sa Biblia gihapon nga ang Holy Spirit gitawag sa persona. Oo. Awa manigi sultigos mga Pentecostal nga mga pastor, mga ministro sa mga baptist wa man kunin nila ni mga libro agad. Mo na nga ang ilang mga membro ilang gibatakan kadi sila mo tuo nga ang Espiritu Santo usa ka persona kay kining relihiyon na Baptist, Pentecostal ug uban pa nga mga relihiyon dili mo tuo og Trinity. Nan atong basahon ang usa ka Biblia. Kay wa magud sila ani Biblia hagod. Ang ilang gisiligan Juan 4:24 maro mo ilang sige balik-balik nga wa nila masabti. Karon atong basahon ang Espiritu Santo ba usa ka persona? Oo. Gingon din The New Testament by Donald Guthrie, page 531, usay giingon. One other feature is the personal character of the Spirit. This comes out clearly in the variety of function he performs, of many of which would be unintelligible, not regarded as personal in additional to this. The fact that Jesus shows Himself. Ato binisayo nag-ingon, ang usa ka laing pagpaila, mao ang personal nga kinaiya sa Espiritu Santo kung maglilipay. Tinaw kini, nga makita diha sa mga nagkalalaing buluhaton, nga iyang pagabuhaton, nga ang kadaghanan niining dili gayud masabot, kundi ilhon nga personal. Dugang niini nga kamatuoran, mao nga si Jesus nagsulti. May tungod sa laing maglilipay kun Espiritu Santo nga nagpakita nga ang maglilipay sama gayud kang Jesus mismo. Unsa ba si Kristo? Persona. Tawagod. So, ang laing nga malalaban nga mao ang maglilipay nga mao Espiritu Santo sama daw kang Jesus mismo. So, persona ang Espiritu Santo. Sumala sa itong nabasa sa kasulatan. Unsa pa'y dugang pruiba. Basahon ko gihapon ang maong gapong The New Testament by Donald Guthrie. Dugang nini ang nga kamatuoran. Mao nga si Jesus nagsulti. May tuod sa laing maglilipay nga nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Jesus mismo. Mao ra gyapon. So, inining puntuha, Brad Sap, ato nakita nga ang Espiritu Santo, persona. Pagka maingon tag persona, tao. Sumala sa atong nakita mga dokumento nga usa ka basahon nga wa ni nila sa ubang mga pastor o mga ministro. Nan. Sa Biblia, Brad Sam, pila ba kamatag ang lawas? Basa, Brad Sam, ang unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 44. Pila ba kamatang ang lawas sa Dios? Sa Biblia atong basahon, Brad Sam, ang unang Korinto, 15:44. 15:44 sa unang Korinto, no? Mga kaigsunan o
Brad Cesar matud pa nini sugod kas 44 gingon. Kini matud pa igatisok ingon nga lawas non. 39, Brad Sam, isugod. Sugod kas 39 no. Matud pa dinhi. Kay wala man nagsama ang tanang unod. Nga gingon dinhi. Kunili adunay usa ka matang sa unod nga alang sa mga tao. Doon na po unod sa mga tao, alang sa mga tao no. Matud pa. Ug lain ang alang sa mga mananap. Lain ang unod sa mananap. Lain pod ang alang sa mga langgam. Langgam, okay. Lain ang alang Sa isda, ang mga isda sa 40. adunay mga lawas nga langit nun. Ug ano na pod usay niing mga lawas nga matud pa Yutanon. yutanon. Apan lain ang kasanag sa mga langit nun ug lain usab ang kasanag sa mga yutanon. Lain ang kasanag sa adlaw, ug lain usab ang kasanag Sa bulan. Ug lain ang kasanag sa mga bituon, kaya nga usa ka bituon lahi man sa kasanag sa laing bituon. 42. Maingon man usab ni ana ang pagkabanaw sa mga patay, ang mga lawas nga igaltisok madunotra, apan ang lawas nga unya pagabanahon dili madunot. Na sa 43. Kini igatisok sa kaulawan apan kini pagaban Ititsulas 44 Brad Sam, kayong oras. Walay oras ba Cesar? Dinos 44. Kini igatisok ingon nga lawas non apan kini pagabanhawon ingon nga lawas nga espirituhanon. Ha? Kung adunay may lawas nga lawas non, aduna man usab ing lawas nga espirituhanon. So ang lawas day sa Dios duha ka klase. Dunay lawas nga langit nun, doon na po'y lawas nga tawhanon. Yutanon kibali. Ingon ana ang atong nakita sama sa atong Ginoong Kristo. Example, si Kristo sa wa pa matao, espirituhanon nga lawas. Sa diha nga na tao, matong nanay lawas nga unod nun. Mo nang gipakita sa Biblia, Brad Sam. Karon sa ato karon nga pag hisgutan sa sunod nga Domingo, kay di man sila mutuong ang Dios tao na atong sayron ka na, Brad Sam. Murag ikaw ro tingali magwali na Brad Sam karong Domingo na imo ipamatuod nga ang Dios tao gyud. Sumala sa Exodo 15:3 na atong mabasa man na. Busa nining puntuha, Brad Sam, atong nakita ang partial nga mga sistema sa mga nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo usa gayud siya ka persona. Kumo kay persona, tao siya sa kahimtang mo kana karon nga among gipamatuod, walay lain nga among gipaila nga puli sa atong Ginoong Kristo baong Espiritu Santo nga magbaton og lawas nga among gipaila mutuo man mo sa dili, among gipaila ang among langiton nga magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. Siya mao nagtudlo namo sa pagsabot sa Biblia, dili namo ni mahimo o wala ang among langiton nga magtutudlo nga nagtudlo dire kanamo. Busa tungod kay wa naman tay oras, Brad Sam, moingon na lang ta, dapiton gapon nato sila sa sunod Domingo pohon, dinhi sa mga istasyon na sa DYLA, ilang sundan ang dugang pang mga kamatuoran nga gitudlo ni Master Derhe sa iyang mga ministro. O kita magpasalamat sa langiton nga matutudlo, di Master Tomas Eugenio Sr. nga kita gitagaan niya sa kaalam sa pagsabot sa balaang kasulatan. O salamat kayo tanan, Master, sa imong gihatag diri kanamo. O kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, uban sa kong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor, mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo, manag-uban kapun kita sa samang oras o istasyon.